RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon magning usa ka babay nga daga pag-utlan tayud Konsolasyon ni Cebu. Ang ato matatampo nagdasagan nga Lala. Ma, adun ako. Oy, mulakaw ka na lang nga wa pa gani ka makapamahaw. Adun na lang ko sa eskwelahan mo kaon, ma, oy. Ay huwata na lang ni kay sukaron ko lang ning kanon luto na mere. Ayaw na lang lagi, ma. Di pa man sagay sobra nga gamay nga kwarta. Sobra si maghihatag na ko gahapon. Kanina lang akong ipalit og pagkaon. Oy, dili ha. May bawon ka ganing papa nimo nga wa na sa kamot kaon. Di na ba ikaw yaw-yawan? Ako ra ba? Saba kayo na. Na, uy. Ayaw lang sa sulti ni Papa God. Nga wa ko mamahaw. May bawon na gihapon ng papa nimo. Kay inig-uli unya adto gikasabaho. Unyang paniud to, may buong yun to. Nga kadaghan paskanon nga sobra. Mga paghuat lang dinhi. Kay ako naman tong gisuod ang bawnanan. Katong imong baon, gisuod ko na sa bawnanan. Nya diya may gihatag ni Maring Bising sobra sa pista gabi. Iyahaman kong hatagan og bring house. Kina nalay ibawon unya. Ha? Nahala, God. Sige ako na lang huwaton. Dahil na. Adto lang kumukhaon sa karinderya sa gawas ng eskwelahan. May palit na sa cup soft drinks. Oy, Lala. Tana, mga una, tana. Dungan na lang ta. Ha? Hala, uy. Mauwaw man ko niya akong bahon, uy. Ang sobra para ba ni sa Hoy. pista? Tana ba? Asa man ka makaon? Kuan. Adora ko sa gawas mo kaon, Isay. Kay nagbaon man ko. Gipadadaan man ko ni Mama og bahon. Ha? Uy, mao ba? Maayo noon. Ato lang sa uning mong bawon, be. Unya, magpalit na lang sa tauglain nga pagkaon. Ato lang ta sa kantin mga haon. Ay, dili ko, Isay, uy. Mauwaw ko nga to. Nga nung mauwaw man ka. Unsa may kauwawan nimo? Wa lang. Mauwaw lang ko. Ay, mauwaw pagid na siya, uy. Sige na, good. Ato lang ta mga haon. Kay naida kang mga gwapo dito. I'm sure to agad si Arnold dito. Nasa mot. Mauwaw ko, ana. Ayaw lagi ka uwaw. Ako'y bahala. Tuwa pa si Isay sa counter. Nagpalit og lain nga sudan og kanon. Uy, Parts, naghahanang na nga ako na eh. Walang tayo lamisa ang bangko nga talingkuran. Ato lang sa gawas mga una. Tora pa siya Sino usa? Ato tamo siya nito. Siya na ito na. Hala, Sige. anhi ko na sila manglingkod. Patay ka uwawan ni, uy. Mauna ni Roy. Hi, Lala. Ay, Ikaw lang sa? Hi. Kuan na si Isay. Nagpalit pa og sudan. Aw, duhara mo? Oh, kami lang duha. Share lang tatibol ha? Okay lang? okay kay na parts. Dili ba lala? Ha? Di ba? Oo, uy. Okay ra. Sige na, Parts. Pagpili na atong makaon. Oh, sige. Ako yung gasto para tabi. Tol, Bart, paghapit na lang sa og soft drinks ha? Apili lang sa si Lala og si Isay. Unsa may imong imnon, Lala? Ayaw na lang, uy. Kay basin mo palit si Isay. Ay, okay ron. Parts, ato si Isay. Ingna nga, italay mo bayad sa ilang gi-order. Unsa? Ay, busugan na ako eh. Ako sad. Grabe na ako kabusog eh. Lami lagi na imong sudan, Lala. Kisay kaluto adto. Ha? Kuan ang akong mama. Uy, magluto na imong mama? Oo. Si man ang kuhaon sa iyong mga kaila aron mo ay magpalutuon sa mga pista, birthday o bunyag. Murag nakanindot na yung istorya kaya da. Murag nalimot mo nga na ami din he. Kay espesyal ni mo eh. Ako okay ako. Busog naman ko. Balag magbinungtagay mo tabi. Okay ra mo gud Isay. Ug moapil ka sa among istorya. Aw, lagi ba? Uy. Uy, hala. Bell na. Isay na. Atun pa sa tong classroom. Okay, sige, ito na. Boys, excuse una ha. Kaya musuod na sa classroom. Okay, sige. Magkita lang niya tanin niyo balik ha. Kaya ko, mupauli naman ko. Wala naman ko'y klase. Okay, bye. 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 Bye, Lala. Bye. Class, homework for tomorrow in page 47, English book. Be sure pass it tomorrow, okay? Kanindot niyang ikasulti, uy. Gwapo kayo siya. Lala,
After sa atong klase, ayaw na pag-uliha ka doon ako ipabuhat ni mo. Pansaon na lang. Lala, naminaw ka na ako. Huy, tawag kang teacher, uy. Ha? Oo, ma'am. Lupad ang una ay. Saba diha, uy. Dugaya sa nahuman sige pabuhat na ko ni ma'am, uy. Ano siya naman ng oras, ha? Hapit naman di alas 6 sa hapon. Magdali ko, uy. Nangita na ganun si mama. Huwag naabot na sa si papa rong gikan sa trabaho. Dugayan ni mo ni gawas ay. Ganina na kay kung nagpaabot ni mo. Ako? Imo kong gipaabot? Ganina na kung nagpaabot ni mo. Ingon mo to sa isay nga doon na pa'y gipabuhat ni mong teacher. Mao nga naghuwat ko ni mo din sa gawa sa school. Nga naman. Gusto kong ihatod ti ka sa pagpauli. Ha? Ayaw lang, uy. Nga no, doon na day masuko. Oo, doon na. Nga kong papa. Lisod na og magit-an ta. Usama sa akong tuyo ni mo. Kuan ba, ay mo bang mama? Mangluto magka na siya. Oo, nga naman di ay. Kuan, bunyag manggod sa akong pagumangkon. Anak sa akong maguwang ba? Niuli ko ganina, ung nagsabot ni nga ang imong mama, mo'y akong palutuon sa mua. Unsa? Sige, adto na ko ha. May gani kinisugot si mama nimo nga mo'y muluto. O gusto ta ko nga, kuyog ka ni mama nimo ha. Ha? Kinahanglan nga, naagi ka ha. Kamong tanan sa imong pamilya, invited. Ato gyud mo ha. Okay, sige, adto na ko. Okay, see you. Bye. Amo gini si Arnel, uy. Nga naman ka maayo man kay siya nako, uy. Doon na ka si gusto nako. Imposible. Dili sa siguro, uy. Basin sayop lang ko. Lala, nako'y pangutanan nimo. Ayot na, di ka masuko ha. Unsa man na? May mo bang manguyab ko nimo? Unsa? May mo ba? Kalain ba ni mo, Arnel, uy? Sorry kay ha, pero maong ganay tinuod. Kung saan ko man nga, wa ko man ni tuyo. Pero nga nang ako man. Wa ko may baw. Ambot, kalit lang sa diyang dugay tang nagkasulti dito sa kantin. O gumanad to, nung na nakamaghari sa akong nahuna. Di na ko malimot sa imong gagway. Sure ka, anak? Yes, I'm sure. Lala, may paglaom ako. Ha? Lala? Kalain ba, uy? Ayaw lang ko og dali-dali, Arnel, ha? Taga-isa ko og panahon. Sige. Ugma, maningil ko ha. Masaman, ugma na yun? Unsa? Ugma dayon? Oo, Ano ka, siniswerte? ganun tayo ugma. Kung ugma ko maningili mo, masabi kalainan na anak. Kung imo kong sugtod karon, kung nakipabati na ako, ug imo kong sugtod ugma, o mauro na uy. Ayaw lang ko i-pressure, Arnel, ha? Kaya ang tinuod, dili man kalisod higugmaon. Sa ato pa, may pagbati sa ka na ako. Dako day ang akong porsyento nga sugton ko nimo. Ambot lang. Hala, uy. Ano man ko, uy. Kuman ko magkasabot sa kong feelings, uy. Mura man og, nangurog ng akong kaunuran. Yes, confirm siya nga, nagagusto sina ko. Lala, may mo bang magsulita ka diyot? Oo, uy. Ano ka ang dili? Unsa man na? Tinuod ba nga nanguyab mo si Arnel? Kuan. Tug-ani ko sa tinuod. Time para good isay. Lahi man nimo tunada? Nasuko ka? Usa may tanaw nimo? Ngano man? Nakuisa nimo? Oo. Kay nag-igat-igat ka ni Arnel. Eh ba ka nga si Arnel nanguyab na anak ko? Pero wa lang nako sugta. Wa pa. Pero sa sunod na mong kita, ako na siyang sugton. Mao nga dili ko gusto nga magduol-duol ka ni Arnel. Kasabot? Isay. Kadiyotang, unsa may nasukan mo na ako? Dili lang ko gusto makita nimo. Tungod kay dili ko gusto lalaki nga duhay naong. Unsa? Unsa may pasabot nimo? Ngayon mo ba pasabta ko? Palihog lang. Nganong nanguyab pa man ka nako? Nanguyab man ka ni Isay? Dili ko gusto og gubot, Arnel. Mao nga palayo na lang nako. Kadiyotang, kadi lang. Unsa? Ako nanguyab ni Isay? Uy, wa taon, uy. Sinandan ay. Si Adto. Iyang gikabuangan si Isay og panguyab sa text. Dito ako ang nanguyab niya, uy. Unsa? Muna, ngunit tinuod. Wa ko manguyab ni Isay. Tungod kay usa lang ang babae nga akong kimahal. O kana, mo ikaw lala. Ikaw lang na akong higugmaon. Ikaw lang. Wa ko makatuo sa mga hudlat ni Isay nako.
Si Dandan man di ako noong nanguyab niya. Dili man din mismo si Arnel ang nanguyab. So, wa ko'y kadlukan. Dapat lang ipaglaban ako ang akong gugma ni Arnel. Dagan na lang salamat sa iyong pagtagad ng aking suwat. God bless. Mga kita mga hikalang nga agi ni Lala nga taga pag-utlan tayod konstelasyon. Ang mga kaagi kibuhatan nagduwa sa radyo ni Joey Joseph Carey o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga hikala, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong kidabit sa papadaw sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang naning tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaga, ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kayo Dr. ni Obra ug Dr. ni Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawagan ako ninyo sa pangan nga Jen, 29 years old, minyo ug may duha ka anak. Itago na lang sab ninyo ang akong address. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa tinagalan kong kinabuhi. Aron yung hisabtan, sugdon ko dihang maayo pa kog lawas. Ingon ini ang mga panghitabo. Mauna ni sobra nimo sa mong sweldo, Eduardo. Aw, pila man din mo gusto. May mag-manager ko. Tita mabuhi ni Eduardo, oy. Kung magkamaulan ka mo badita, napaigo mo na ba? Kapaigo lagi. Pero muna na akong budget alang sa duha na to ka anak. Dili ta kayo mo ani og hard. Aka na. Ano pagsige mo inom man ilim nung makahubog. Manay unda nga. Aron kapaigo lang akong sweldo. Eduardo, Babayang buhat na bisyusa de. Huwag ko rin laki pa ko. hoy. Ayaw ko padunga na paglingaw-lingaw nako ha. Kaysa wa ka pa mga sawa nako ingon-ini nako. Unya, nga naging pangasawam ko nimong buang nga ka. Angang, labo sa tika. Sige ngun anak kang amawa ka. Grabe sabi ka ng ginhawaan ni mo dyan, uy. Kababae ni mong buhat, pero may tika mo, dag-inom og hard. Mama saboy. Ni anhi ganita niya ang pasumbungan ako nga. Giboy-boy na kong Eduardo. Oh, boy-boy ko taon. Gibadlong kas imong bana. Hindi man ang maayo ni mong sige kag inom anang hard. Hilabtanon ka siya. Huwag ganin ako sa hilabtian ng iyang manigarilyo. Oh, sige lang na siya, kaysa may nangita. Kung mauna, mangita akong trabaho. Unsa? Ano man trabaho man ka? Aron may kapalit na ako sa kong bisyo. Huwag gini kay planong muundang sa mong bisyo dyan. Ha? Ang trabaho naman ka. Aron lang, kasustinir kasi mong inom. Ikaw, ha? Ikaw, kanusam sa kamundangan imong pagpanabako. Ay sus, tugayin ko na ni Garillo eh. Usab-asab, gamit na ko ang sigarilyo. Labi na sa akong trabaho. Kaya kinang usahay, maasahin ko gabi eh. Tugnaw kayo. Aw, kung may katarungan ka, magpadayon na imong bisyo, ako doon nasab. Ha? Maong wala ko na kay hilabtan na ibi. Aron may gubot. Jen. Ma, asa mas papa? Naaman. Nagkigjahigda man to. Higa naman. Nga nung nadadamang ka ng botilya. Ako'y kalain kas paring og inom da. Paling kong tawag ni papa, bi. Patilawan ko si papa sa akong sweldo. Oy, ayaw angin-angin ang imong amahan. Di na to pwedeng mo inom, kay may maintenance sa tong tambal. Oo. Gigod ako na lang. Ma, nakay ikapulutan niya, ma? Anhedyo ka mag-inom, Jen? Hain kay mayog adto ka nalas inyo. Aron kung mahubog ka, o dito nang kagatog dito. Daoy, saba kis Eduardo, ma, uy. Sige panghilabot. Oo, huwag yung lain. Sardinas na yun na. Paborito man sa nanimo. Sardinas? Uy, gano'n ka, uy. Giluod ko sardinas, ma, uy. Nayabag na. Di mo ba ni paborito? Niya ka na suka-suka ka. Dili ka kamabdos dyan na. Aha? Ako? Mabdos? Namabdos gid ko. Ug dili pa ko ready alang sa ikatulo kong anak. Ilabi na kay nakasuod na kong trabaho sa usa ka panimay. Maong nagplano kong ipakuha. Unya, Unsa'y pakuha? Ha? Unsa? hoy Eduardo, sa mo tagalisod ani, uy.
Naglisod ka rito, buhian ng duha na to ka mga anak. Unya, mapuna na po usa. Basta. Dili ko gusto nga ipakuha na nimo. O, dili ko ni mo kuyugan. Ano, ako rin mo ato rito mangungumot. Ha? Unsa? Pila ka buwan? Duha ka buwan pa, Inko. Sige, mada pa ni. Dugo pa ni. Kaya pahilo na, kaya sugdan na nako, ha? Sige, ya. Hinaya, Inko, ha? First time pa biyanin ako. Eduardo, Uy, Jen? Anong ingon anang imong itsura? Ano ka? ingnan bitaw tikang magpakuha ko. Unsa? Di dayon gid kagpakuha? Hisayo na palang ugam og bata da. Nanalbaho pa ko. Unya, magdali pa kog uli aron sa pag-atiman sa tong anak. Dili na magay ko at kaato og atiman na tong duha. Unsa na kung matulo na? Maong nag-inom na ko og sugod og pills. Aron di agi ko mamabdos. Hey, ambot na nimong bayana ka, uy. Ikaw ganino? Kung may gusto kang buhaton, no? Buhaton din mo suway pagduha-duha. Aw, ayaw na niya pagbahay kung sa isilot sa Ginoo ni mo ana. Unsa? Human ako sa akong limbihon na ning akong giamuhan. Ay, kutas ba, uy? Batiyo naman kong kakutas karon. Bisan gamay nga lihok. Di man ako'y manini ka ni Adto. Ay, noon sa man ka ako. Nanambok ka dyan, ha? Ha? Nanambok pagod ko, ma? Mura magong didako na gimuntiyan. Unsa? Pero makalibog man sad. Kay gamay mang kagpaa og bukton. Mura kang imar yung tiyan o pusa mo rin ni dako. Wa ka ko kauyon sa kong pills, masa? Oh, nagpil sa day ka? Ma, Oo. Nganong gipiyong na yung mga mata dyan, ha? napaungang akong pananaw, ma. Gino ko! Tama! Si Gina lang ko! Anak na kuyaman! Gino ko! Nano ka nagkaba ng gikabit sa lawas si Gina o Eduardo? Nagkinanglan kampo si Gina, ma. 50-50 ang iyang kahimtang. Masa? Ganoon sa nakuha ka, Eduardo? Delikado ang imong kahimtang dyan. Huwag ginagalan ka na las doktor. Hindi makatuig nga mabuhi. Unsa? Kay unsa man akong sakit, Ward. Matod sa doktor, may massive ascites ka. Unsa man na si Eduardo? Gitagalan na lang ko sa doktor og 5 years sa akong sakit nga gitawag ko no og massive ascites. May 9 months ko nga pagpatambal. Apan wa na sab nako mahuman. Mga 3 ka buwan na mong balik-balik sa doktor tungod na sab sa kaapiki sa kwarta. Daghan ang gibawal nga pagkaon nako, ilabi na ang buwad nga maorabay madali-dali na mo kun maapiki sa kwarta. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Massive ascites ko no ang tawag aning akong sakit. Delikado ba di ay ni kay gitagalan naman ko sa doktor nga mga 5 na lang kuno katuig nga akong pagpakabuhi? Makatakod ba ni? Ikaduhang pangutana. Diin man ni nako posibleng nakuha sa kita. Sa ako ba ning pagpakuha sa akong 2 ka buwan nga gimabdos pinaagi sa pagpakumot? O tungod sa pagsigig og inom og ilim nung makahubog? Ikatulong pangutana. Mahimo pa ba ko mamabdos ini? Kay gusto ko untang bawion ang akong gibuhat sa akong anak nga akong gipakuha. Kay may 5 pa man kuno ko katuig nga mabuhi, ingon ang doktor. Ikaupat og katapusan. 9 months ang giingon sa doktor nga magmedication ko. Apan 3 months ra ang akong nahimo. May posibilidad pa nga ibawal na gid ang buwad nako. Maura mo makaya namong isudan. Palihog tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jen. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Og ako usa ka medical doctor. Kami sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto medikal, punto legal, emotional, personal o problema
sa mga ginadiling dugo. Unahin na mo pagdugay, padala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta ni atong mga suginti pamilya? Ako lang ng i-greet partner no ang mga taga City Engineering Office sa Oroqueta City, labi na din sa admin office, admin department kang Miss Alan, ongkol, hello ni mo my dear Alan, and taghan kay salamat ninyo din ha sa Oroqueta City sa inyong padayon nga pagpaminaw sa ato ang programa Matag Adlaw. Yes, kung nakita city, paingon naman nagdapitan partner, no? Yes, correct. O, ikaw partner, kasi mga i-greet partner. Yeah, ako i-greet ako amigo si Eric Banyo. Yes. O si Roger Aligarbes, no? Hello. Ito ganyan sa drama, no? Kay si Jen, abusada kay siyahang lawas, hilig sigig inom, o ilim nung makahubog, alkoholik, tingali pala hubog. Katong namabdos sa duhak 2 months pregnant siya, nagpakuha pinaagi sa pagpakumot. Agoy! Dayon na nabaho og usa ka panimalay na nambok nga dili masabot ang iyahang katambok. Ni aksyon og dako ang tiyan og nagkaluya gidala sa ospital og na 50-50 pag iyahang kahimtang. Ang finding sa doktor, massive ascites og gitagalan na lang kuno siya sa doktor og 5 ka tuig nga mabuhi. Unang pangutana, massive ascites kuno ang tawag sa iyahang sakit. Delikado ba di ay kuno na nga naa may tagal nga gihatag sa iyahang kinabuhi ang doktor? Makatakod ba kuno na? Yeah, kaning massive ascites, kaning mo bus pasabot na ay fluid sa imong tiyan. Kini siya mahitabo ning ascites sa mga tao nga naay liver problem. Okay. Secondary to chronic alcoholism. Ay, So uy. I believe nga mao ni nahitabo sa imo considering nga ganina nabati to sa drama, ang kusog-kusog ka mainom og mga alcoholics. So kung ka nana kay liver problem, liver cirrhosis or kanang sa pa mga timbako lang mga cancerous nga mga liver problem like hepatoma, usa na sa manifestation ani is mahilo ka, unya gitawag na mo jaundice, sa mata, sa skin, may yellow ka, unya usa sa maobserbahan na mong mga doktor o bisan pa man sa mga kauban niyo sa inyong panimalay nga mo naman na mong dako ang imong tiyan because the accumulation of fluid diya sa imong taon. May gitawag og ascites. Di nagikan ang fluid. Ang fluid diha pun siyang body partner o dili siya Ma-secrete? normally ma-excrete because dili naman normal Ma-excrete. ang physiologic nga functioning sa iyang mga vital organs. Okay. Now, yang sunod pangutana, diin kuno na niya nakuha ang sakita. Sa iya ba kuno ng pagpakuha sa iyahang duha ka buwan katong nagmapto siya or tungod sa iyahang pagkapalahubog? I believe nga tungod sa imong pagkapalahubog. Akong balikon, na-damage na imong atay ang imong liver. About sa imong pagpakumot, labi na kay dito ra ka siguro sa mga ngahilot, usapos mga danger, ano yun ani, nga intentional abortion or criminal abortion is that possibly nga naay mga placental tissues nga ma-retain dito sa suod. Pag kini mga placental tissues, kung di siya makuha, this could be the source of mga bleeding or mga infection later on mahitabo, no? Unlike sa hospital nga i-DNC man gini siya, dilatation and curettage, no? I-speculum ka, i-DNC kung namugoy abortion. I'm not saying mag-abortion din sa hospital, no? Kung naa may mga spontaneous abortion nya kinahanglan dun maklaro gyud o masuta masigurado gyud sa mga attending gynecologist nga walay ma-retain nga placental tissues. Alright? Okay. Ug ang iyahang sunod nga pangutana, partner. Mahimo pa ba kuno siyang mamabdos kay ganahan gyud unta siya nga makabawi sa katong iyahang sala, no? Nga gipakuha niya ang katong maong bata. Nya napaman kuno siya 5 ka tuig para mabuhi, no? Pwede ba ka kuno siyang mamabdos? So nga gitawag nag high risk na siya kung manabdos, no? Considering nga nanin siya yung nani nga problema. Ngano ang dili man ka pwede mo manabdos kung normal lang imong menstrual cycle o naa kay healthy nga sexual partner. But my point is, partner, kung pananglitan man gani, sakto ang prognosis Sa doktor. ang kuano findings sa doktor, unya moingon ta nga naagyoy, taning kay especially if makibaw na gyud ta nga ingon anak na gyud ka grabe or ka seryoso ang iyang situation. I think it would not be fair also nga ganahan lang just because ganahan ka maka-anak ka, pwede imo pong hunaon pud ang future pud sa bata. Yes. If ever mga naka unya mawala ra di ay ka kinsa may mugam anak. I repeat, high risk ka kung manabdos ka. Correct. Remember nga you have a ascites problem. Correct. Yang ascites, the accumulation of fluid sa mga abdominal area.
Na just imagine kung munabdos ka na mag-growing, magtubo nga fetus diha sa imong uterus. Hasa pa man ibutang ang imong fetus nga naa naman kay fluid. Correct. So, high Isod risk kayo, yun ka kung delikado. munabdos. So, basi I na rather hinuog, ma-shorten imong life. shorten. Basta 5 years, may muna na hinong dili makaabot ana. Make the most na lang sa imuhang kinabuhi. Uy, kanang yun, di man gyud kinahanglan anak ang or bata pud ato ang solusyon ani, no? Spend time with your family. Ikaw pa to katapos ang pangutana, 9 months kuno ang medication nga gingon sa doktor niya. Pero ang iyang nahimo tulo ra gyud ka buwan. Naabay posibilidad. May posibilidad ba nga bawal na gyud ang buwad kuno niya? Maora man gyud kuno makaya pud kuno niyang isud-an. Pwede naman ang buwad, Para- para nang hugasan ng buwad, niya butangan imong mga vegetables, no, nga, Correct. nga sagol. Dili kay imo ra nang isugba ang buwad, iparat baya na, no? So mo man na isudan gyud sa probinsya ng buwad, ginamos, unsa pa man diha, pero imo na siyang sagulan og mga green leafy vegetables para nasa kay makuha ang mga vitamins and minerals. So dili gyud purely buwad lang or ginamos, no? Oo. Okay. O mga sukintig paminaw, ang kanang mga magud mag-inom partner, nakabutang man gud na din ha, drink moderately. Drink moderately. Di ba? Not only moderately, but drink responsibly. Kana pod, no? So ayaw mo kalimot ana, no? Dili ta magpalabi og inom kay too much of everything di gyud na makaayo. Yeah. Nya ang atong lawas ra gyud nay balikan anang atong pag-abuso. I'm sure yun na nakay problema sa atay. No? Yes. Na nakay problema sa atay. Mo na amping lang yun. Mga sukintig paminaw hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhiga pon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo nga Nationwide. Tatak Araman. Daghang salamat. Ug maayong adlaw.